Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon na itong pagka-reaksyon na ng usa ka video nga random rapid gihapon ni i-suggest gihapon ni YouTube sa ato ni kuan sa atong wall bale. Atong pagka-reaksyon ni siya kay ako mong natanaw na pud hinuon pero ako pong i-share pud sa inyo nga nindot gini siya nga mo kanta gyud. Siya mao si Chloe Redondo bale. Nagtrending gyapon niya yung version bali kunuhay ani pero makaingon ko ba kay kining kanta daghain kanta na ani ang title dayto na ani nga kanta mo ang pangarap ko ang ibigan ka. Oo, taas man kay Regine Velasquez man ni kanta pero tan-awon po na to ang yung version po bali. Okay, sige, sa mabago diha nga pa ka nasaag sa atong channel karon unyo mo kaila sa ako kini si Indians TV nag-upload og 3 ngadto sa 5 ka video kada semana o mosobra pa ana kada sagaran reaction video. Kung ganahan man yun ani nga content, subscribe na, hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-komenta ni YouTube sa ubang mga tawo nga mapakita ni. Okay, sige, eta magdugay, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Hindi ako sa lolo sa inyo guys, sabayan niyo ako. Bali ni kanta ni siya nga to sa na may nag-house blessing man bali ni. Wapo sabo. Tingog pa lang pagsugod kontrolado na. Lamig daw. Sa kinibali si Chloe bali Redondo. Ikuan ninyo kung first time pa rin na to nag-react ani niya kung nakakuan ba siya sa tawag ng tanghalan kay kining kuan ambot mo wa mapugog kita godan niya ni ko po ni sa ako gi-suggest po gihapon ni sa ako ni YouTube atong kanon kung nindot mo kanta pero nindot magyud kayo di ba o pagsugod pa lang kayo kontrolado na kayo yung tingog. Padayon sa ta. Okay. Sinisigaw itong aking puso. Nindot ko kuan timbre sa inyong tingog diba? Na may blending. Okay. Cute po siya. Gwapa po nga bata po. Pili edad ani. Comment ninyo sa comment section kung kaila mo ano niya. Then ang kuan po, taga-diin sila. Tagalog man. Hindi ko ano mapod sa ako. Pero ako lang i-reaction. Nagigrabe mo kanindot gayo. Naragod sa inyo. Kung unsa, i-comment lang ninyo po kung ganahan man mo og dili ani. Kuan.
Sige pa din sa ta. Okay. Okay, sarap namang isipin na tayo dalawa isang gawin. Aking hinihiling na sabihin ko ang nilalaman ng iyong puso. Guwapo sab. Nindot po. Blinding lagi ang kameraman. Grabe ang iyang tingog ba kay klaro kayo ang iyang kanang paglitok o ang lyrics bali ba? Paglitok sa lyrics. Klaro kayo o matawag na pud ang diction. Nindot kay kuan litok kayo ang mga Tagalog na kuan pagkakanta. So ang iyang timbre sa iyang tingog grabe ka nindot kayo pod. Oo, nagmising-isir nagmising-isir ang nagkanta. Grabe ka nindot kayo. Oh, mataas na niya, mataas ni karon. Okay kayo. Grabe. Okay. Okay. Grabe. May whistle man. Grabe. Wag ko nag-expect ato. Whistle man. Grabe ka, nindot kayo. Napoy teknik diya day. Grabe po yung style. Nindot kayo. Okay. Okay, ato na pong nadungog si Chloe Balay Redondo. Pasensya na mo aning ero na nag-usig-usig sa mong kuan. Unahan, grabe ka banha kayo kay dagay ng labay balik karon. Oo. Kini sa pagkantabahin ni Chloe Balay, grabe ka nindot kayo. Oo. Kung bahin sa tingog ang itimbre nindot kayo. Sunod ang paglitok sa lyrics o diction ba niya, grabe ka nindot kayo. Grabe ka litok kayo. Tulad ang sa kuan katong pagkanta niya gangising-isira o murag normal na sa para sa iya. Kini nga kanta grabe ng lisura kay taas gini kayo. Pero nakuha gini. Sunod atong nadungog ganiha sa katapusan bali nga pagkanta niya. Ako ga-expect ato nga whistle day siya. O ni whistle lang iyang tingog. Grabe ka taas ka to. Iyang gi kuan og whistle pero di ba nag-react ato niagi ka sa katong contestant sa tawag ng tanghalan bali nga si kuan si Janina Santiago o abaya to niya gi whistle kini iya gi whistle karon
Ako ga-expect lagi nga ingon nato niya pagkatapusan bali nga pagkakanta. O nindot kayo. O nindot. I-comment lang ninyo kay wag ko kakuan ani nga tao pod o nga bata pod bali nga babae. O kakuan niya ani kung pila edad taga diin ni siya o ni kanta na ba ni siya tawag ng tanghalan o kinsa man nga nakailan kuan na kaninyo. I-comment ninyo sa atong comment section. Okay? Sige. Di ito magdugay pero sa mabag-o dito diha nga nakita sa tong channel karon nya ganahan ka wa pa ka nakasubscribe subscribe na i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-comment ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Ug ayaw po kalimot sa atong Facebook profile bali nga ni Midjan Lakin Tainggalan. Paki-follow na lang pod kay ang uban nga video nga atong Wonders YouTube to upload na to i-upload po na to ngadto sa atong Facebook bali. Okay, paki-follow na lang po. Okay? Di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Kini si Injans TV, proud Bisaya. Peace out.